politics kasi tugsok na kung na kung nagkag collaboration na mo ron. Mga channel ko na magpatabang mo sa kahit sa YouTube ba? Wakal biyo ko dawat og sildo ya tuo nila pati naginakuha na kung kwarta na dawat ang YouTube. Pero ako lang to tugsok kay basig tuo siya magdili pug ko siya mo tabang niya bigay igagaw mi. May upos ba pikas nga bil ito na dili tabangan ato nito. Open gawas. Mo siguro ning balay ni ay tutong no. Mo ni. Balay. Mo ni balay. Idol. Yuhu! Idol. Oy. Ay ra. Oy, dira. Bawas na. Kuha gyud tong idol eh. Mo gyud inaw nga gyapon di sa personal o sa kwan. Ano na lagi mo? Kamera. Daghan lagi mo kabuok dol. Oh, daghan ka bordol Sa 2-3 upaw. Upaw. Na lagi midol kay gusto mi magpatabang yung inyong channel ba kay kamo mga ilado nung imusta na yan mga dagko na imong channel ba kami mga bago pa mi nagsugod patabang talaga mininyo lagi kay or mailado sa taon mong channel ba Pula ka, way problema na dol. Tunog na ako kani ilado na kay medol. Oy, Laila sa tayo to dol. Ako kang Dex Brain TV dol, akong channel. Oh. Pero la Smith Lovers TV dol. Lovers TV. Dambings. Unsay nga mo? Dambings. Say kambing. Dambings. Oh, Dambings TV. Dili, dambings ra. Oh, ngayon ko kasad na tibihon og dapat ikuan niya. Imo ha? Ako dol kay GY Mix Vlog dol. GY Mix Vlog. Bisag asa no si Aljo bisag personal si Aljo kayo. Boyong Mix TV. Inside TV. Inside TV. Ano duha may gidaan mo? Ako nang uya bangus na. Kameraman. Kameraman dai na nimo dai. Kameraman. Ano ako na sa dol, usara may GY Mix. Kani may love sweet ni mo dai. Ya imo ha. Chinchins Vlog. Bata pa na Chins Vlog. Bilay edad mo mga Jis. Di sa gumport sakto. Madawat na na. Nya unsa may ato ani may pamura kay kanindot ninyo mga sakyan na di ay. Dol nga. Dagko mo siguro magsuldo no kay dagko no kay mag subscriber. Tinuo yun dol. Oy kami ilado ra kay mi anang YouTube dol pero sa karon ko dol. Kanang amo ang channel ron kusog ra gina sa amo ara gyud ilang ilado kay mi. Amo ba? Oh pero ang nindot jud kayo dol nga moy ni asenso na mo si Alimokoy moy nakapalit ano? motor nga Duterte usab nang motor ra Si Duterte. Presidente man ang Duterte. motor nga Makati ba Makati. Di siguro. Ducati ba Makati. Ako puwa ba po ni motor Alimokoy ro grabing pag-asenso niya gyud asa maron siya? ya ako to siya giteksan just reply naman siya nothing is coverage area bongo niya di ba ko ko where na yo di ba na sa siya siya no province Probinsya. Mori magasa dol. Kaya karon, guwapo mailan mo dai mga tingog sa motor nga mga Makati. May no abot to siya dol kay titula po minya. Wala hindi sa mga buton kay ni-reply naman to. Sige. Ora makaila sa minya dol, makita mis personal ba ka ikaw nakita na maganon personal. Maura gyud gyapon mo nga, gwapo lang gyapon ka. Pre ba no? Picture Picture mo dol. Picture na minimo. Picture. Mate maguwang rin sa kadutay nako sa barog dai dol marag di. Di maglagyo sa itsura. Maglagyo o magagyo. Dili ko marakan sa itsura hay. Guwapo sing gamay. Kita picture sa mi. Apil sa Picture. Ay sa dol. Okay, nama kadungog mo arong motora nga putil tingog. Mao na ron si Ali. Duterte lagi yung motor lagi. Duta. Dagko jud kay sildo kay dindot mo kay motor. Sus. Bilyon dili na trilyon ang sildoan na to ana. Di mo na pinakadato na yun eh. Wato lang to dol, hapit masing hapit na natin. Doon na kayo. Natanawa ni. Luward makay luward. Grabe mo to rapid Lord. Kausaw ni Kaluoy ah. Iya motor mo na ni Duterte nga motor eh. Mo na Duterte nga motor. Sa electric pa sabra. Tanawa. Unsay na kong gingon. Di ba maugot? Isa may mo kalap. Pero sila. Kami dol. Kami tanan dol. Gidam na ni mo ang motor pre nga. Para dam nang Dili ako motor ha. Pwede din pa gusto mo. Ano? Grabe
Grabe na mo to. Oh, Hangin ka. Electric fan, grabe ka bro. Grabe, hangin na. Kinana na ang motor. Huwag ka kuya. Kamu, gusto mo mag-vlogger sama no? Gusto kayo. Kuhain nyo na ang motor. Kuhain nyo na Inox. Ay, Salamat na lang. Wala na. Kamu tarawi ka mo ah. Imo na. imo mo to ba single engine? single engine mo ni among motoron ikaw. Ikay gani sakay. Sige ko no. Oh, kana. Okay, oh. Ya sakat na, disc brake na. Sige, Pio. Sige na kung nukati mo to, pre. Inanay yung motor kung nukati, pre. Inainat. Kumaw ka na mo, pre. Oh, wala mo kayo siya, pre. Wala mo takuan kumpare limong ko, hindi ko masakay ito. Disc brake ka, disc brake. Oh. Wala mo kayo siya, pre. Wala mo kayo insurance yung taong, pre.